unsa may atong reaction, no? Unsa may atong mahiingon kung ang usa ka tawo nakab-ot na niya ang iyang tinguha, or di ba kaha ang usa ka yano nga tawo nahimong popular tungod kay aduna siya'y mga gibuhat nga mga maayong butang, pananglitan diha sa parokya. Adunay usa ka tawo nga kaning dako kayong or opisyal sa maong parokya, unya adunay usa ka tawo yano nga tawo nga miabot og naghatag siguro og recollection or unsa ba, unya nahimo siyang popular or nahimo siyang dako sa mga tao tungod kay maayo siya mustorya, maayo siya musulti na sina ang maong opisyal sa maong parokya. Maunang iyang gihimuan og sayop ang maong tao, ang yanong tao, aron dili na siya mahimong popular. Tungod sa iyang daghang mga milagro, si Jesus nahimong popular sa mga tao, ilabi na sa mga kabus. Ug ang mga Pariseo nga adunay authority diha sa katilingban niadtong panahona, gikasinahan si Jesus tungod kay ang mga Pariseo lagi taas man sa paglantaw sa katilingban. Busa gibuhat nila ang angay nilang buhaton aron mapahilom si Jesus, aron dili na siya mahimong popular or mahimong sikat diha sa katilingban. Mao nang naghimo sila og daotang plano sa pagpatay kang Jesus, uban sa paghunahuna nga kung mamatay si Jesus, mawala pod ang iyang pagkasikat, mawala pod ang iyang pagka-popular diha sa mga kabus ug diha sa mga tao nga iyang gitabangan. Apan wala kini mahitabo kay ang ilang plano wala matuman sumala sa ilang gusto. Unsa kaha kun ang mga Pariseo wala masina kang Hesus? Unsa kaha kun makig-istorya ang mga Pariseo kang Hesus nga magtinabangay na lamang nga tabangan nila ang mga kabus, tabangan nila ang mga nagkinahanglan. Siguro ang mga Pariseo mahimong ahente or agent of panaghiusa or kausaban sa kinabuhi diha sa mga kabus. Apan ilang gipili ang pagtugot sa yawa, sa pagpugas sa kasina ug kahakog diha sa ilang mga kasing-kasing, tungod kay natandog ang ilang pride, kay lagi sila taas man sa paglantaw sa katilingban. Gani nakahimo sila og makangilad nga krimen nga ilang gibuhat sa pagpatay sa usa ka inosente nga tawo nga mao si Jesus. May kaayuhan ba ang kasina o kahakog? Dili kini makahatag kanato og bisan unsa nga kaayuhan. Kini hinuon magduso lamang kanato sa pagbuhat og daotan sama sa gibuhat sa mga Pariseo nga ilang
i-down ang usa ka tawo tungod kay siya sikat. Busa atong wagtangon ang bisan unsang pagbati sa kasina ug kahakog sa atong mga kasing-kasing. Maunay challenge nato karon. Why not atong i-appreciate ang nakabot sa usa ka tawo ang iyang kaning mga maayo nga nabuhat. Why not ato siyang pasalamatan kay kini nga tawo maayo, kay kini nga tawo adunay nabuhat sa katilingban nga maayo. Nganong di man nato ing anaon, nganong ato man hinuon i-bring down kana nga tawo aron kita pod mahimong sikat. Mamalandong kita sa pagpadayang niining santos nga misa nga hinaut unta mawagtang nato ang atong mga kasina ug mga kahakog aron atong ma-appreciate kung unsa ang anaa kanato, aron ato pod ma-appreciate ang uban nga naghimo sa mga maayo nga mga buhat nga kitang tanan pariharang tanan, nga kitang tanan adunay nagkadaiyang gasa aron atong ipaambit ngadto sa uban.